Nabiyaan na milang lang. Sa mana? Wala, ma'am lang. Nabiyaan may group to me. Asan yung valid IDs ko? Ang Mag-borrow? ID, ma'am. Nara. Ma'am, group 2 na siya. Asa rin tanaw ng group ani ma'am? Dini. Yung boarding group. Asan yung boarding pass? Hoy, boarding pass. Pakita na kay dili mabiyaan ta. 16 to 31 downstairs po tayo daan, ma'am. Bali sa hagdanan po daan. Thank you. Okay, paubos na mi. To si Mami Jupita sa luyo. Paubos mi. Dini paubos. August. Nasa ubos man daw mi lang dini mi sa ubos. Hi, nakasakay na kog airplane. Hi. Nakasakay na mi airplane pero si Mami Jupita kay ito sa taas nag-agi. Kami kay sa ubos. Hi. Say suksok. Diri ba? Ay. Character please our door. Nagabay mi ni Mami Jupita. Thank you, Lord. Hi. yang lang. Araya. Okay. Manglakaw namin. Asa man ko? Aman po. Beside and the ani. Yung Saturday 16. Ay, pali na lang. Hi, mami. Hello, pretty. Pangagilok ko. Sabi mo na kung subunga, matutulan ilang kuan, lahat eh. Alubinsan mo. Kaya ang akong takay, hindi na talaga siya kuan. Alubinsan man, hindi ako. Kung sa ka dito, normal. Basta mga Kaya na rin ipangayo. anak eh, mabit-bit ron. Di ba ito mabit-bit? Pasyag na lang kami i-deliver. Parang ito, no? Grabe ko na istili lang muna. Grabe kahangin. Wala ka gitugnaw, Rhea? Tugnaw ko ayo. Ala, grabe ka nice lang. Tanawa lang oh. Makita ni Mang Tibuok Cebu. Grabe ka nice. Nice to kayo. Grabe ka nice. Mas nice at ito. Grabe. Sili na kayo video ni mo nila. Akong tuhod. Ansa? Akong tuhod. Yeah. Pwede ka malingkod. It's overviewing. Bullshit. Ay, mas dito tayo malingkod. Wala na, oh. TikTok ka. Na may signal? May signal? Na. Marang wala, robot eh.
Okay, 1, 2, 3. On stage, Team Nightingales! Yes, come on right up. Here they are. Ayan! Grab it! All right, let's go on. Make some noise for Team Songbirds! And we have another team, Team Songbirds, everybody. Now to the first team, we'd like to adjust on this side para may space. Yeah. Na, ako malang-lang dami. Ako malang-lang. Ano yung malang-lang ako? Medyo man eh. Nagdali-dali, may kinanay grab. Manana. Wala na dayon na mong flight. Ugma na mong flight. So, napamitay matog si Mala. Maglaag. Dali! Elevator. Nadugayan man. Tigam na mong dugayan. Ano daw sila sa ubos? Ano? Nana. Dali mo. Sige, ikuha na episode. Kabalo na gid mo. Ay, thank you Lord. Kabalo na mi ba? Kabalo na mi sa ATM. Pagunta na siya ako. Wala makeup. Ang dali-dali na mura nagmumu. Wala ka pang lipstick. Tanawa ko na sa ila. No, kumuntok ko. Ang kuwala in taon. Hindi oras po, oy. Nag-grab mi ba? Binamagdugay. Grab ay tawagan na? Oo. Dali naman di ay kay. Dali. Sige. Dali. Picture mo, te. Picture me. Okay, ra? Okay na. Thank you. Manglaab may ka na-extend ni ugma kami. Good morning. Hi. Apa ba ni? Maguli. Thank you. Sorry kayo ha, kanapay nagpa-picture. Nang lisod po kaayo, balibaran. Maignan tag Isnabera. Yung mara manin. Nami karon din kay dinhi may mga unsa para native lechon. Among kauban. Ano si Rayan? Hala! Ay, kalam. Anang sa tiyan nga part. Pwede kani among kuan. Kani mo ba, naitiyan? Kanang crunchy. Yata na sa table lang. Reserve na. Man sa nato na, pwede ni Brenda? Oo. Kay gold man eh. Ila kay dawat ani ba? 900 ka na, no? Muna yung tagiya? Wow. Ito na, Guinness Book ka to or Jessica So. Jessica So. Hindi na lang rice na lang naman ko na po sa pag ko na yung rice. Ay, rice ha? Ano? Ang litso, no, yun ako ikuan. Apil, saan mo diha? Kasi lang siya yung time.
No, kariti. Lagi ka. Silingan naman ta sa kasa. So, sa ruga, dili ko nimo panion dire. Bawal man ka mag-ari diri ah. Kuntit, ilay. Alam mo pa sa lang daw. Hi. Nanay nakaila sa akin. Pictures at sa atong naong. Oy, ama atong kauban diha. Tuara, nagbitso-bitso pa. Tuara. Dagan kay mga kamera no. Inana gyud. Inana kinang vlogger. Ikaduha na akong anhi din nilang lang. Ituyo gini sa Ginoo nga mapuspon ang among flight karon for today's video. Kay panion pamidiri oh. Sada. Payong mi kay madaot mo no. Sakay na mig aeroplano. Ay, dili dayo. Sa ngalan elevator. That's elevator. Dito tayo. Where? Sa may seriyo, mura man ni siya kuan, admiss siya. Okay, thank you very much. I will go na. I will go na mga lang-lang, pero kanilang lang. Ibilin na nako nilang lang, and then kani ko wala ko kabaluan nilang lang makaon ba ni siya or daily kay ignorante lagi ko lang so wala ko kakuan ana. So kari ibilin ko lang na lang kay bawal man gud magdala og food, so ibilin na lang nako ni siya lang. And then I will go na kapag isa naga-vlog siya. And then ako okay, I will dala here in the Malaita. Go. Then I will go na lang. Dagan kami dala lang. Lukat daw lang. Na, nalisod na siya lang. Tara. Bugat kayo. Uy, ginawa ko ang bugat naman itong kantahan na to,